to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Padayon tang magampo nining misa alang sa kaayuhan sa kalibutan nga mahingpit na ang pagkasulbad nining atong giantos nga pandemya. Ato sang padayong iampo ang kahusay kalinaw dinis atong nasod, labi na nining nagpadayon karong proseso sa atong piniliay. Ug ang ato mga benefactors and donors, atong iampo nga unta mahatagan sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom padanaaga ang kahayag sa imong himaya dinhi sa among mga kasing-kasing ug kuhaa ang among kangitngit aron sa pag-abot sa imong bugtong anak kamatud-an nga kami mga anak sa kahayag pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirap. Unya mitungha ang maisugon nga Elias kansang mga pulong ni Silaog ingon og usa ka sulog. Nagdala siya usa ka gutom ngadto sa katawhan o sa daghan kanila nangamatay tungod sa iyang dakong tinguha sa pagpadayon. Sa pagsulti niya sa ngalan sa Ginoo, gipugngan niya ang ulan ug sa tulo ka higayon naghangyo siya nga ipakanaog ang kalayo. Elias, ang imong mga milagro mga katingalahan. Walay lain nga makapasigarbo sa maong mga buhay. Gidala ikaw ngadto sa langit diha sa usa ka alimpulos nga kalayo, usa ka karwahe nga gibitad sa nagsiga nga mga kabayo. Ang kasulatan nagingon nga andam ikaw sa pagpakita sa gitulo sa panahon aron pagbugnaw sa kapungot sa Dios sa dili pa kining usugwak diha sa kapungot nga ikaw magdala sa mga amahan o sa mga anak sa pagkausap-usap o magpahiuli sa mga tribo sa Israel. Parlaran sila nga buhi nga makakita kanimo nga mobalik ingon man sila nga nangamatay na diha sa gugma kay kami usab mga buhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pabalika kami kanimo.
Pakita kami sa iyong naong, ug maluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong, ug maluwas kami. Humagbalantay sa Israel, pagpatalinghog. Gikan sa imong trono diha sa kirubin, pagpadanag. Pakuha ang imong gahom, umari karon pagluwas ka namo. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong, ug maluwas kami. Sa makausapaw, Ginoo, sa kagahuman, dungawa kami gikan sa langit ug tanawa. Ayuha pagalang kining bagon, ug panalipdi ang gitanong sa imong kamot nga tuo, ang anak sa tao nga imong gihimong gamahanan. Ginoo, pabalika kami kanimo. Hakita kami sa imong naong, ug maluwas kami. Ang imong panabang manaa sa tao, sa imong kamot nga tuo, uban sa anak nga tao nga imong gihimong gamhanan. Unya dili siya mubulag kanimo, hatagi kami bag-ong kinabuhi, ug magsangpit kami sa imong ngalan. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong, ug maluwas kami. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Unya nangutana kang Hesus ang mga tinun-an, nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga si Elias maoy muanhi pag-una. Si Jesus mitubag, si Elias una gayod nga muanhi ug andamo niya ang tadan. Apan sultihan ko kamo, mianhi na si Elias, apan wala muila kaniya ang mga tao. Hinunua ilang gibuhat kaniya, kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi, ang anak sa tao ila usab nga pasipadaan. Unya nakasabot ang mga tinun-an
nga nagsulti siya mahitungod kang Juan nga magbubunyag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Paymo ka, O Kristo. Ang mga tao nga namati ni Jesus, naglibog na sila kung nagsulti bagid siya sa tinuod o naghimuhimo lang siya og iyang kaugalingong pagsangyaw. Kay batid man gud ni sila sa mga pagtulunan ni Moises o sa mga propeta niya, kay ang gitagna sa propeta labi na gyud dinhi sa atong unang pagbasa, gisgutan gani sa nini propeta Sirach nga si Elias mao'y mag-una niya, iyang pabalikon ang mga kasing-kasing sa mga taong nahisalaag aron magkauli ang maayong kabubuton niya. Kung dili sad magkauli, iya sang silutan. Mautong gisgutan ang gibuhat ni Elias nga iyang gipahunong og uwan. Daghan kunong nangamatay sa mga tao adto kay gamhanan kay si Elias niya, gidaman ni siya og kaning karwahe nga kalayo ngadto sa langit. Giingon sa mga propeta nga sa dip-a mo abot ang Mesiyas, kadto si Elias nga misakas langit nga gamhanan kayo, mao sadtoy mo una pag-abot aron iya na sang andamon ang mga tao. Pero ang wa nila makit-i nga ang tumong ni Elias mao ang pagpabalik sa mga tao nga nahisalaag, kana bang mabalik sa saktong daan. So siya'y maghimog daan nya kadtong mga naglaroy-laroy na dito nga wa nakadumdum asa ning daan padung sa langit, iyang pabalikon. Karon niabot si Juan nga magbubunyag, dili si Elias, mao niabot si Juan. Unsa may gibuhat ni Juan nga magbubunyag, iyang gipangbunyagan ang mga tao aron mapapas ang ilang sala niya, mobalik sila sa tulid nga dalan. Mao na nga kini di ay gitawag nato og pagbalik sa mga gamhanang propeta o kinisang gitawag nato pagbalik ni Jesus. Kay si Jesus di ba diri naman siya sa kalibutan, saka siya sa langit niya. Karon gasigi na sa tagpaabot na mubalik siya sa iyang paghukom sa kalibutan nga matod pa sa atong ebanghelyo uban nagitusulti ni Kristo. Muabot siya nga sapnayon sa mga panganod, kinuyugan sa iyang mga anghel niya, iya dayon tang hukman kitang tanan, buhi ug patay iyang tigomon niya, hukman niya. Mo nay ato sad nga gipaabot, pero dili di ay gyud exactly nga makakita tana. Ang ato ding makita nga pagbalik sa Ginoo mao ang mga tao nga muabot sa tong kinabuhi aron agdahon ta nga maliwat tas Ginoo. Sama ni San Juan nga magbubunyag, giagda niya ang mga tao nga magandam ug manglimpyo sa ilang kinabuhi. Igabot sad ni Hesus matud pa niya, ang akong ikaduhang pag-anhi mao ang pagdala kaninyo ngadto sa langit. Mao na iyang giingon, og ang pagbanlod ninyo ngadto sa impierno. Nya sa inyong paminaw, nibalik na ba si Jesus? Nibalik na? Wala pa? Dili gid ta makakita lagi sa iyang pagbalik nga sinapnay panganod. Aw basin sad kakita ta. Pero ang tinuod, ni ana si Jesus, ang iyang presensya ni ana sa kalibutan. Nisaka siya ngadto sa langit, lawas og kalag, pero ang iyang presensya o ang iyang pagtulunan ni as kalibutan, nagpadayon nga nagtudlo niya. Kinsa man ani ang maong nagtudlo, mao ang iyang mga pulong
nga wa na mosakas kalibutan, nagpabilin dinhi og niya maglihok sa simbahan. Ang atong simbahan mao ni siya ang tinuod nga presensya karon sa Ginoo. Kinsa tong maminaw sa simbahan maluwas, kay si Kristo manluluwas man. Munang ningon si Kristo, kining mga yawi sa langit, yang giingnan si San Pedro ba, pagtukod niya sa simbahan, ako ning ipiyal nimo ang mga yawi nga iablis langit. Ang inyong itugot, ang imong itugot dinhis kalibutan, ang pasabot ani ang simbahan ba, ang imong itugot dinhis kalibutan, itugot sad didto sa langit. Ang dili nimo itugot dinhis kalibutan, dili sad itugot didto sa langit. Kana klaro kay nas tanan. Sa ato pa nanas Jesus. Karon kay niya mo simbahan, nanood man mo, kita na mong Jesus. Kita na mo? Oy, basig maliwat ra sa tas mga Hudiyo. Niabot si Juan nga magbubunyag, wa sila kita ni Elias. Ning abot si Jesus sa unang pag-anhi, isip Mesiyas, wa sad sila kakita. Mao nang gipatay nila si Juan nga magbubunyag, gipatay pud nila si Jesus. Hangtod karon ang mga Hudiyo nga wa magpa-convert pagka-Katoliko, nagsige pagpaabot sa first coming. Ang ilang ipaabot karon first coming. Kita atong ipaabot second coming na. Pero ang agda, ang imbitasyon aron makakita ta sa second coming ni Jesus, dili ta mangatog, matud pa ni Kristo, pagtukaw kamo, ayaw mo pangatog. Kita mo diri way sakristan, ambot og asa rong sakristan. Doon naman ginaka-assign nga sakristan karon. 40 maning daghanang sakristan nato dinhi. Sobra gud ni mga 50 tingali ka buok. Kada adlaw na ginay-assign labing minus 3 ka sakristan. Karon nawa di bawa nangatog. May gani ang pari, wa sad matog. Wa ta mo roy misa. Ona kani mga sakristanang na-assign karon, wa na, impirnohono na sila. Kay wa man sila katuman sa ilang sugo, mura man sila naabutan sa Ginoo. Kining misa karon mao na ni ang pag-abot sa Ginoo sa kinabuhi sa mga sakristan nga na-assign karon. Mo'y pag-abot sa Ginoo ba, wa sila kabantay nga niabot na dayong Ginoo nga muluwas nila. Wa sila dinhi. Di wa na, impirnohonon. Nya unsaon man ni nato, ay basig buhi pa sa itong mga sakristan karon nga wa kamata. Ato silang agdahon nga mubalik sa Ginoo. Para ko na ng inyong mga bana, igabot sa Domingo, adto hinon nga, balik na rabasad karon ka ng mga sugal-sugal, balik na rabasad ang suroy-suroy, balik na sa nang inom ka ng mga kuangkuan diya, kay nisugod na magka-normal. Basin inig-abot sa adlawng Domingo nga tingsimba, di manimba, kay adto sa sugalan, adto sa imnanan, adto sa kaning mga tapok-tapok nga ano bang lingaw-lingaw ba. Di sila kabantay nga niabot ng Ginoo, nagmisa na day ang Ginoo, di ba? Nya unsa may mitabuan na nila, impirnohonon. Nya inig ka impirno na, wa na, sugbas kayo. Nya karon kita kamong ni aron dinhi, kita na mos Ginoo. Kita wa gyapon. Mao na inig uli sa inyo dito, kita mo sa inyong anak nga naghigda pa, yaw-yaw dayon, kasaba dayon. Di ba? Kita kas imong bana, hubog pa, iguli nimo gikasimbahan, lagot dayon, singhag dayon, sapot dayon. Di ba? Nya nakita di ka ginawa na. Ang katong wa manimba, katong dili mo basag Bible, dili maminaw ani mga wali, wa nakakita sa Ginoo, automatic na padong na nas impierno. Kita sad nga nanimba,
Kamo ba nanimba karon? Apil na nang naas online. Kita sad mo Ginoo. Kay ni simba man. Na karon unsa may mahitabo kung makakita ta Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Sa titubag na to. Ay naman to, dira. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong naong, ug maluwas kami. Karon iana mo, itanaw na mo sa naong sa Ginoo, inigingon lawas ni Kristo, sa inyong tubag. Kana, kakita, Ginoong na. Nakadungog sa mo sa pulong sa Ginoo, nga niingon, ang pulong sa Ginoo, sa ito ba? Ang ebanghelyo sa Ginoo, sa ito ba? Di kita na mo Ginoo, no? Natuman na ning pakitaa kami sa imong naong, ay lang ning naong spari. Ay kaning naong siyano mangyapon ni problema. So, kakita na mo, ang problema, kanina sang ingon, ug maluwas kami. Kanus aman ta maluwas, kitang rong ni adinhi. Kanus makumpleto ang kaluwasan. Kung sama ni Juan nga magbubunyag, sama ni Elias, sama ni Jesus, sama sa mga apostoles, sama sa mga santos nga atong gidibosyonan, ang atong buhaton, kadtong mga wakron manimba, kadtong di maminaw Ginoo, atong pakitaon sa naong sa Ginoo, pinaagis atong naong. Kana bang idig uli ni mos inyo ang imong naong nagginoo. Kana kamong mga ginikanan kinahanglan pananglitan karon kamong naas online o kamo sang niya dinhi kabati mo aning wali inig humag kabati humag simba ma-online mass man or real mass parehani face to face mass. Inig humans misa ang atong naong mga usab unta maliwat untas naong sa Ginoo. Ilingian ay mong tupad. Lingi ako no be. Usa lang nimo kapasiplat niya kakita na kas naong sa Ginoo. Sige ko no. Pasiplat ba ang naong? Kita ay na lang siya sultihi pero tanawa lang basi giniglingi nimo sa yawan on lang yapon. Kaila ba mo aning mga tawhanan tupad ninyo kay kamo ra man sa dihay man nagsilingan. Na unsaon man aron makita ang atong naong sa atong naong makita ang naong sa Ginoo sa mga taong wa ganahing mosimba di gyud gustong mosimba sama sa gibuhat sa mga apostoles sama sa gibuhat nila ni Juan nga magbubunyag ang ilang gibuhat ilang gipaambit ang gugma ni Kristo ngadto sa mga tao nga wa kaila ni Kristo. Ilang gituman ang number 1 nga sugo nga nagingon, higugmaa ang imong isig katao sama sa akong paghigugma kaninyo. Kana. Anya kung mga saba ka, kakita pang naong, makita pang naong sa Ginoo diha. Kita dili. Di makita. Ang sa may imong ipulis pangasaba. Ang pagpasaylo. Kanang nakasa, ang gikinahanglan ana dili pagpangasaba, pagpasaylo. Na pasaylo adayon. Ayaw kasabi. Nyag imong sugoon ang imong tapulan kay anak, imong sugoon. Kakita nagnaong sa Ginoo. Dili. Unsaon man nimo? Unsaon nimo ang tapulan aron kakita sa naong sa Ginoo? Imong alagaran, dili sugoon, alagaran. Kay tapulan gud na, wa may problema ning kugihan, di naman nakinahanglan sugoon ang kugihan kay mo trabaho naman lang na dito. Ang kasagaran gid nga atong sugoon kanang tapulan. Pre ani rong wa mo serve dinhi. Di na nina ko sugoon, ako na silang ipatawag, dong napamoy para load. Wa na lagi pa din, angari lang niya mo tagaan tamog tag 100 para inyong load. Haron sunod, si mana din asad mo kamata.
Kaya kasigi naman itong tanawa ng cellphone. Mga tuog na sila, kadlaw naman. Doon ang pagmatay kabuntag na alas 4 na kadlawon matuog. Unya pa itong mga alas 12 mo mata. Nga ang service nila igabot sa Ginoo silang assignment. Alas 6 man. Sige lang itong ingon na. Di lang sa karon kapoy. Naabit tayo sa Kristan diha. Suod sa simbahan. Unya ang sakristan sa suod simbahan. Otro masang nabuntagan o tanaw sa kuan. Di mapukaw eh. Hantod karon wagod mo na o. Mao na, pulos ni sila magkuyog ngadto sa impierno. Nya karon inikita nako nila, di jud ko manugo. Igo ra jud ko moingon nga napamuylod, kaon na, gigotom na mo, sige mga na ta. Ana. Okay, dagko ra ba sa kay nagkaon og imong pakanon kay gigotom man sana kay mukutoy binantiyan nimo kana mo lapas ng tigkaon, lapas kay igmata nimo pangita kag kanon eh. Na sila dagko kay mga lawas ba, pero mo lagi lisod kay pabangonon. Kita inana masagta, di ba? Ang imong banaron dito, sigig sugal, sigig inom, unsa may imong isulti iniguli nimo sa inyo. Imong ingnon, napakay puhunan diha dong, kasi wala lagi para madyo, masiko pa, or tungit ba, unsa iyang gisugal, naabas ka nang gitawag og sana online sabong, online nga karira. Wa na kay puhunan, di pa man ko'y gamay diri. Ako lang ni itampo ni mo. Malipay gyud ka kay gusto ko, happy ka. Ana, no? Nindot talagi ana, kakita ginagino. Murag ikaw ba, gabot nga to niya, magsige naman to ingon. Pisti biyani, wa nam tay puhunan ani, asam tag puhunan ani. Ni abot dayon kay ngon. Di pa man ko'y gamay diri. Ako ning idugang aron ko. Salamat, luwas kita. So nahimo jud kang manluluwas niya. Magtanaw siya nimo mura kag manluluwas. Naluwas ba ang iyang kabalaka? Nasa kay silingan diha nga siga kay mata, manuyupay kayo. Nya wa na gid sa ikasuyop, kurog-kurog na iyang lawas ba. Kita nimo tong gatungko intaon sige panghinuktok. Adong sa may problema. Tutok na nimo bahit kay mata ba. Siya kana tagaan ti kag pagkaon ha to ako sa balay. Ihatag pagkaon. Humaniya kaon dito, kay mukaon man gina, wala na tingog-tingog. Imo nang pakanon, human din imo din tunulan og mga 300 ba kay tag 300 naman kuno sa katira ana ron kuan karon. Imo tagaan ana, ambot ni barato na basa ka 500, 300 man kuno na imo tagaan. Pastang lipaya lagi ana. Kini bitaw ato dining mga sasing boys. Itong sasing boys ba? Ikaw man na nagpakaon rin, magsigi pag nagsaba-saba, di kinagid mo lakaw. Primero anang saba-saba para kaon. Tagaan nagkaon, naon na sila diha. Ibilin rabasan mga mumuho nila diha ng lamisa. Ikaw man na magsigi pag nagsaba-saba, ligid-ligid diha, sigig saba-saba. Anong saba pa man kainin ako? Sakto. Wap amatunuli sa 20. Halin na mo dong, halin na, sige na. O diyan ang 20, ikadawat sa 20. Dagan lagi nga to. Salamat pa din. Taga din nga to. Kaya computer na. Ini abot na sa paniod to. Nasa na diha. So, good na sa saba-saba. Kaon na sa. Ini kagabi. Ay akong role nila. Usar yun ka 20 kada adlaw. Nya ka ng 20 nga ihatag. Dili na para computer. Ipalit nagsudan. Ipalit nagmakaon para sa inyong balay. Igabot diha. Pader, ako ba itong gipalit og sudan. Ang 20. Tinaon ka ha. Palit sa kagsudan, palit pa di Roy, anak, pwede punan pa din. Anak, niya kadang anak-anak dis naon ba, magbaid anang bumbog, pwede punan pa din. Anak-anak ba, mura sa tagmaluoy na ko, ang kanyang mga kanahan, kay mudag ilada, tagaan lagi ako. Anak, ighatag na ko, daga na sa dangan to, alain na sa ng computer, o sa may na siyang kasing-kasing, sa kasing-kasing anang bata, si Father manluluwas, maluwas tas kagutom, maluwas pag yung atong kadi na kaduwa sa computer, makaduwa kita. Ana, mo nakada nila anha diha, ako na lang mitingon, kamo mga kandidato ra bagyod mo, dili sa pagkamayor, dili sa pagka-congressman, kandidato mo sa umaabot unya natong Liloan City Jail.
Isa, ayaw pa rin, mana na uban, ayaw pa rin, huot ba kayo ito pa rin, daghan kayong tao nga ito pa rin. Nako, o lagi. Kung kining inyong batasan nga magsigil at pangayo, niya, iduwa, pangayo, iduwa, kandidato gid mo anis Liloan City Jail puhon. Karon Liloan Municipal Jail pa man na. Ana. At least masudlan tingilang unahon na. Bala na sila og ilan ang tumanon. Naman gina ilang na naman ta exhibit diha mga pictures. Na diya nindot kay picture nagapalibot nako. Tan-tanawa niya ninyo kinsay mo una nagsud ngadto sa jail. Na diya kita na ninyo ato mga sasing boys. Nindot kay picture nagmahay man gani pag kinsay gahimo ana mga picture diha na inidool nako mga PYCC ba pader wa gid mi kakita nga naay gibutang dihang PYCC nako ingnan ninyo ang gabutang may pangsasing boys naa kami wa gyud nako ang gahimo ana nga mao mga pictures ang nangora ba ana ang akong parokyal vicar maimpierno sila kung dili ibutang inyo mga naong diha. So bitaw pa dir, hago kami diri gitan-aw na gid namo tanan. Wa pa gyud ako basig wa pa mabutang, wa pa ma-post ba. Nasuya sila sa mga sasing boys. Pero sige na natughatag aron kada adlaw ang ilang matagamtam kaluwasan. Kaluwasan sa kagutom, kaluwasan sa pagduwa sa computer. Mao maginay sinugdanan. Basin pa di ay madutlan sila hangtod nga moingon, musimba nako. Inighingkod na ba silang panghuna-huna kay daghan maro mga bata nga dagko nag-edad bata paghuna-huna para gud anang sigig pangabit kada sigig pangabit malipay mo nagbuhi pa ikaugma ay salamat intang buhi pa makaadto pa jud ko sa akong kabit o ana Ginoo salamat taon aning kinabuhi kay makahikap-hikap pa ko sa akong kabit mao man gani lang hunahon dayon ana nya magsige abutan nas kabit magsige nagpangandoy may ratag mamatay akong asawa may tag mamatay haron kanina akong ipuli nya inig abot niya sa inyo buhi pa ka naglungag pa ka napag yung animal da buhi pa gyud ana na siya pero inig abutan na siyang kabit salamat Ginoo at least nakapasalamat siya sa kinabuhi nga tuwa sa siyang kabit pero moabot yung panahon nga mangandoy na siya kaluwasan. Moabot yung panahon nga moingon na Ginoo pasaylo ako pagkadako sa akong kaning nabuhat nga sala. Ano sa na mahitabo? Ano sa man? Inig kamatay sa asawa, magsige na dito. Sige na dito hilak-hilak. Ginoo pasaylo ataon ko kay akong asawa namatay gyud konsumisyon pero wag ko mamatay sa konsumisyon kay ang asawa sige masagingon Lord hangtod sa kamatayon higugmaon jud ni nako akong bana hinaot ta makakita siya sa imong presensya diri sa akong kinabuhi sus unsa gutay kinabuhi nga pagkamatay manimo una siya nakakita sama sad ni Kristo wa siya makit-i nga manluluwas nakit-an siyang manluluwas sa dihang gilansang na siya sa krus hangtod Dios kamatayon ang atong misyon sa pagpakita sa katawhan sa kaluwasan. Nindog ta mga patyonon. Mga igsoon sanglit gimugda man kita sumala sa panagway o kasamahan sa Dios. Atong ihangyo kaniya ang mga grasya nga atong gikinahanglan aron kita usab makit-an nga iyang presensya. Moingon kita pinaagi sa inahan sa imong anak dungga kami Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan sa walay ko kahadlok, musangyaw sa maayong balita nga gitugyan kaniya sa anak ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga kuhaon unta sa Dios ang kadautan sa gubat, gikan sa atong kalibutan, ug ilikay unta ang atong nasud sa tanang katalagman, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo.
nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson ang ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, makaangko na sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Amahan, dinhi nining Eukaristiya ang imong anak nakita o gidawat namo. Ihatag usab ang among mga pangamuyo, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos sa simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa wayhonong kining gasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sa kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao,
gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksa niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama
Muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon adlaw. Lupasay luha kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. Pumili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunualuasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo nila ako amay kong kalawat kanimo, panipamulo lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. We remember how you love us through your death, and still we celebrate, for you are with us here. And we
pray, we believe. Magampo kita. Kaloy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunobos pinaagi sa imong Dios nong panabang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan, ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o sa kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan, salvation. Salvation. Apan mahitabo ra ni kun kita usab makakita kanunay sa naong sa Ginoo diha sa atong isig katao ug ang atong mga naong himuon sab nato nga tinuod nga presensya sa Ginoo. Dili ko makahatag og update sa atong mga slots kay ni bakasyon pa ang atong treasurer nga mao'y tig-reconcile ugma na lang nako ihatag.
Pero ubay-ubay na taghalin mo na padayon mo og hatag og palit og slots. Akong giingon hot doon to nato mga 56,000 ka slots nga nahibilin kay mauni ang ato sa nga kaluwasan. Stano ini ka January bahurot na tong 56,000 ka slots. Unsa may inyong bation? Luwas ta o dili? Mo na siya pamalit na mo aron maluwas ta. Ay maluwasan mo kay tagaan man sa mo gracias Ginoo. Hinaot pa unta no. Ang Ginoo manhaa kaninyo. Nanahasa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.